Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa gikan sa Santos ka Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Capernaum sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum o sa kalungsod nga daplin sa lalaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali. Agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan. Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakita og dako nga kahayag. Kanina nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatuoran, mudan-ag ang kahayag. Sukad diadto si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha kama nagsuon nga pulos mananagat, si Simon nga ginganlan niya og Pedro og si Andres nga iyang isuon nga namukot silang duha. Si Jesus niingon kanila, kuyog kamo kanako og tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot og mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw og nakita niya ang laing duha kama nagsuon, si Santiago og si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakayan, uban sa ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus og diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan og mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuloy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Ang Ginoo nakigsulti kanimo. Ikaw nagtan-aw, naminaw, nag-online, nag-view sa tibuok kalibutan, bata o tigulang, babae o lalaki, misulti ang Ginoo. Karong adlaw kanimo sumala sa Ebanghelyo. Unsang Ebanghelyo karong adlaw? Mao kana ang good news, mao kana ang maayong balita, mao kana ang kamatuoran, mao kana si Lord Jesus Christ ang maayong balita, ang Ebanghelyo ang kamatuoran, ang tinuod. Siya ang pulong, siya ang Diyos. Siya ang nakigsulti kanimo karong adlaw. Enero 22, 2023, adlaw Domingo. Og aron masabtan kayon nga kining tanan nga atong nabati gikan kini sa balaang kasulatan, Holy Bible. Og ang pulong Dios, og ang Holy Bible Dios. Og ang Holy Bible dili lamang sa Holy Bible sa balaang kasulatan mutuo ang kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi? Ang kinabuhi, tao, lawas o galag, sagrado. Mutuo gayud ang kasagrado sa tao
nga ang pulong Dios, ang pulong diha na Dios gikan sa Dios, ug aron masabtan ang buhing pulong atong sugdon sa unang pagbasa sa Salmo, mudayon sa ikaduhang pagbasa o mudayon pagpasabot sa atong bag-ong nabati nga ebanghelyo karon adlaw. Ang unang pulong sumala pa sa gisulti sa Ginoo karon kanimo nga naminaw nagtan-aw. Ang unang pulong misulti. Ikatulo man og Domingo sulod sa tuig ang pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaias. Misulti ang Ginoo karon kanimo. Ang Ginoo nagpadayag iyang gi-reveal karong adlaw nga ang mga nindot kon matahom iyang paninduton pag-ayo. Himuon niyang ampungan, maanyag, matahom, ang nindot, beautiful. Muna ang Ginoo naghimog the beautiful, the true, and the good creation. Naghimo ang Ginoo nining nindot, tinuod og maayo nga mga binuhatan. Unsa may mga binuhatan sa Ginoo? Mga nindot, mga maayo. Og ang mga maayo ipadayon. Ang mga hiwi iyang tarungon, limpihon. Ang mga hugaw iyang limpihan. Ang madautan iyang himuong maayo. Maayo gayud ang Ginoo. Nga ang mangitngit nga dapit himo niyang kahayag aron mahiyagan ang tanan. Muna ang Ginoo, muna ang gibuhat sa Ginoo gikan sa mangitngit ngadto sa kahayag aron ang bati mahimong nindot, ang dulot mahimong bag-o, ug ang hiwi mahimong tarungon ang nindot himong matahom. Ang nagpuyo sa kangitngit makakita og kahayag. Muna ang unang pulong ang nindot ug ang tinuod gayud ug ang maayong binuhatan sa Ginoo, the true, the beautiful, and the good creation. Unang-unang pulong nga katong masulubon himo malipayon. Unang pulong kana sumala ni propeta Isaias, pulong sa Dios. Ang Ginoo kana nakisulti karon kanimo nga Ginoo naghimo nining beautiful, the true, and the good, mga nindot, matahom ug mga maayo, mga tinuod nga binuhatan. Unsa man ang ninuton, ang tanang butang ni kalibutan, ninduton, ang ngitngit, hayagon, ang bati, paninduton. Muna ang Ginoo kay siya gugma man, ang bati, paninduton, ang baho, humuton, ang hiwi, tarungon, unya ang nagpuyo sa ngikit, makakita sa kahayag. Ug unsa itubag sa mga taong naminaw nagtan-aw karon, unsa imo idayeg sa Dios. Ang Ginoo maayo, maluluyon, buotan, kung ikaw nakadungog, ikaw mo tubag unta. Ug maingon sa imong kagalingon, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Pagkanindot nga pulong. Ang Ginoo mao ang kahayag ug ang kaluwasan. Kung makakita kag kahayag, kung nindot ang imong gisubay, kung tarong ang imong gisubay, matahom. Ug ang gansal-gansalon, nindot kay pagalaktan subayon. Pagkanindot, maluwas ka. Sa imong pagalaktan, maluwas ka. Sa tanang higayon, sa tanang panahon, kay nakakita ka magkahayag. Muna ang itubag unta sa mga tao, unta, supposedly. Wa magayon. Nga naman, mauunta nga bupiya sa kangitngit, mupaingon sa kayag, magpuyo sa katalong, kanindot, katahom. Kay ang Ginoo labaw sa tanan, mao ang kahayag. Ang Ginoo labaw sa tanan, mao ang kaluwasan. Pagkanindot, mao ang kahayag o kaluwasan. Muna ang Ginoo sa Salmo, gipadayag kayo karong adlaw. Pinaagi sa Salmo responsorio, kahayag o kaluwasan ang Ginoo. Kung makakita ka kahayag, kung maluwas ka, kung naminaw ka, nagtanaw ka, kung naminaw ka sa buhay nga pulong sa Dios, kung magbago ka, mubiya ka sa mangitngit, kung makakita ka kahayag, pagkanindot, nga magbago sa bagong kinabuhi, bagong paglaom, bagong kahayag. Mubiya ka gyud sa tanan, kay nakita nimo kahayag, nga ikaw naluwas na, kay nakita nimo ang Ginoo labaw sa tanan. Bilhon ang Ginoo labaw. Siya ang kahayag, siya ang kaluwasan. Unsa may ikaduhang pulong,
Ang ikaduhang pulong, ang Ginoo nagkisulti kanimo pinaagi sa mga instrumento. Pinaagi na itong unang panahon ni San Pablo, ngadto sa mga tao, kinsa man unsa may sulti sa Ginoo pinaagi ni San Pablo nga nagtan-aw na minaw nga ay pag tan-aw laing tao kundili ang Ginoo. Ang Ginoo mo imong tan-aw bililhon, gamhanan kay Ginoo gahom, ang Ginoo gugma, gahom, maluluyon, may gugmaon. Og siya ang nagluwas kanimo, siya ang nagluwas kanimo. Siya ang kahayag, ang Ginoo nagluwas kanimo gikan sa mangiob nga dalan, gansal-gansalon, bati, dulot, apan nakakita ka maghayag, ayuhon ka kay siya ang manluwas. Kinsa man luwas ang Ginoo mao si Jesus Christ. Nga namang giluwas ka man, gumikan kay siya gugma man, gumikan kay ang Ginoo gugma, iyang gipadala iyang bugtong anak pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. Mugna ba? Lalang sa Espiritu Santo. Gipaanhin niya ang iyang anak, ang pulong pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. O kunya, misugot man ang batanong babae nga ulay nga birhen, nipuyo ang lalang sa Espiritu Santo nga mong kahayag, ang pulong nipuyo sa tiyan sa babaeng ulay sa taguangkan, sulod sa siyam kabuan, o ang paghimugso sa kahayag sa pulong, ang pulong mihayag nahimong tao, ang pulong nahimong tao o gingalan og Jesus Christ. O giamuma, giatiman, gipangga, gitahod, gitagbili, hangtod na dako, pagkadako, pag-edad sa 33 anyos, 33 anyos, nagpakamatay. O sa iyang kamatayon, naluwas ang mga tao. Ni kalibutan, pinabihang daghana ang naluwas sa usa ka tawo nga nagpakamatay gumikan kay gigugma sa Dios ang tawo nga nagpuyo sa kalibutan. Mao kana ang Ginoo, siya ang kaluwasan. Mao kana ang magluwas ang Ginoo, ang Ginoo magluwas sa kinabuhi sa tao. O gumikan ka siya ang nagluwas sa kinabuhi, siya ang Ginoong Jesucristo, siya ang kahayag, siya ang magluluwas sa kinabuhi sa tao. Nagpakamatay kay gugma man ang kahayag, gugma man ang kalibutan, gugma ang gitawag og kaluwasan, ang Ginoo gugma man. Umaw ka na ang atong nabati, unang pulong, Salmo, ikadong pulong, giluwas ka sa Ginoo. Ay pagtanaw laing tao, usa ra gyud ka man luwas ang Ginoo, giluwas ka sa imong sala. Kung naminaw ka, namati ka sa buhi nga pulong, kung ka magpag-o sa kinabuhi, mag-usab, mubiya sa kangit-ngit, mahil ka, maayo ka, gumikan kay gihimo sa Dios ang kalibutan, ang tao nga nindot, matahom og tinuod gabiluhatan. Kung ikaw nakabati ka man karon sa pulong sa Dios, unsa man iyang gisulti sa Dios, ang Ginoo nagkisulti kanimo pinagi sa ebanghelyo. Ikaw gipili kinsa gipili ang Ginoo nga way sala, ang pulong way sala, mitipon sa makasasala ug mipili sa tanang makasasala. Gipili niya ang mananagat, upat sa unang upat ka tawo, si Simon nga gitawag Pedro ug si Ison nga si Andres. Gitawag niya unya mibiya. Pag humagtawag, mibiya sa sakayan, mibiya silang pagpangisda, o mikuyog sa Ginoo. O ang Ginoo miingon kanila nga, tudluan ko kamo pagpanagat og tao, pagpanguha og tao, dili kay isda, tudluan og pagpanagat og tao. Mao ka nang gisulti sa Ginoo sa iyang gitawag, gipili, unya mikuyog kaniya, unya padayon paglakaw. Nakita niya ang laing duha ka makasasala, duha ka mananagat, si Santiago, si Juan, gitawag, gipili, unya, bibiya og amahan, mibiya og trabaho, pagkamanagat, mibiya og pukot, unya, mikuyog sa panaw sa Ginoo, mikuyog og hangtod, ang tanang mikuyog, misunod, gituduan sa Ginoo, gituduan, o sa itudo, ang iyang pagsulti, pagwali, gituluan sa ibinuhatan, ang mga tao nga nagsunod kaniya, naniit, misulti, unsa pagbuhat, unsa pagsulti, gipanidaan, hangtod naliwat ang misunod, gipili niya. Muna Ginoo mipili, mitawag, unya mibiya ang gitawag, unya misunod kaniya,
ug nagwalid mingon siya sa katawhan sa tanan gayon karong adlaw hinulsuli ang inyong mga sala. Unsaon pag hinulsul? Basuli, biyai, ang mangitngit, ang manghiyob, balik sa kayag, balik sa pagtuo, balik sa paghimaya, balik sa pagsalig. Hinulsuli ang inyong mga sala ug balik sa pagtuo, balik sa kahayag, kay ang Ginoo nagigsulti kanimo karon. Kay mangitngit, milabay naman ang ngitngit. Unya ang pagkakita sa kahayag, nagsulod kahayag, nakita naman kani pagpag-una. Pag hinulsul na sa iyong mga sala, karon dayon gipili ka man, gitawag ka man, kung ikaw na minaw tanaw, gipili, gitawag, niya mibiya, misunod, mikuyog ka sa panaw sa Ginoo. O kunya, hinusuli ang imong sala aron maliwat ka, matakdan ka, nga Ginoo, labing hingpit, balaan nga Ginoo, labaw sa nga tanan, siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, siya ang nagbuhat sa talang makita ug dili makita, siya ang dalan, siya ang kahayag, siya ang kinabuhi, siya ang kamatuoran, siya ang gitawag og kaluwasan sa tanan. Kaluwasan sa tanan. Maluwas ang tanan kung magpagko mo biya sa mangitngit, mo biya sa sala. Kung biyaan mo ang sala, biyai ang tanan, balik sa tinuod. Biyai ang imong katuod. Imo man ang katuod, right, balik sa tinuod. Balik sa tinuod, kay tinuod, mao ang kamatuoran, makahatag kanimo og kagawasan. Kay ikaw gipiyan tao, paghatag, pagpili, you're given the freedom of decision to choose. Gipilan ka og kagawasan pagpili o gipilan ka og katungdanan. Adunay kay katungdanan nga ikaw magpadayon sa pagsangyaw, pagwali sa maing balita. To preach the good news, evangelize the good news, live the good news, and spread the good news. Do not be afraid, because I am with you until the end of time. Pulong ka na sa Ginoo, ayaw kahadlok. Isulti ang tinuod, ayaw na papagak, biyai ang pamagak, kay sala ka na, dautan, biyai ang ngikit, kay nakita ka magkayag. Kinsa man kayag, ang Ginoo, labing bililhon sa tanan. Number 1, ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kanang mga tao imong nakita, imong hiugmaon ang imong isig katao, kay kana silang tanan, pulos Pinoy-anan sa labawng makagahom. Gipuy-an sa Ginoo, labaw sa nga tanan. Ang Ginoo nagbuhat sa tanan, sa langit ug yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Busa paghinulsol, pagbago, pagpasol sa imong masala, ug balik sa pagtuo, balik sa paglaom, balik sa pagsalig, balik sa paghimaya sa Dios ang labaw sa nga tanan. Amin ug amin. Busa pagbago, paghinulsol, pagpasol, ug hinulsuli ang imong mga sala. Mga isuon, mga suod nga higala ni Ginoong Hesukristo, ang Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Ang matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios. Alang sa himaya sa langit ug sa yuta, may maya ang Dios Amahan, may maya ang Dios nga Anak, may maya ang Dios Espiritu Santo. Kung ikaw mutuo og Dios Amahan, mutuo og Dios nga Anak, mutuo og Dios Espiritu Santo, mutuo og mahal nga Birhen, o ikaw mutuo ka man og inahan, ang inahan kanunay nga motabang sa tanang higayon, sa tanang panahon, kay Ginoo naa sa tanang panahon, naa sa tanang higayon. Uban sa mahal nga Birhen, kay pisag asang anak ng inahan o pisag asang inahan ng anak. Dili gyud magkabuwag ang inahan ug anak. The alliance of the two hearts, ang panagbugkos, panaghiusa sa mahal nga kasing-kasing ni Ginoong Hesus ug sa puti nga kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.